Relasyon, di ba? Mao na madunggan kung ari ta magbarog-barog sa may kuan kanang may andok sa mabulo, daghang di manawag nato nya mao nitong tirada karon para paniud to. Ramen with kuan ni siya kanang ramen with ginaling. Balik 1/4 nga ginaling niya ramen usa ka potos aw kumbate kayo. Ato din siyang ukay-ukadyon na to para ma-mix ang iyahang kuan timplada karon butangan ato dai oyster sauce kay para additional sa lasa. Unya karon samtang atong gibutang nga oyster sauce ni siya mao nitong tirada ron ukyon dayon ni siya tirada na to para paniud to ni siya para kaon ang ato ang mga breeding. Diara. Butangan dayon og sarap parang mamagic ang iyahang lami. Nya. Okay yun dayon naron nato na pod taod-taod parisan ding usa ka kalirong bahaw. Impas ni rong taod-taod nya parisan de po nato ni bugnaw. Bugnaw nga tuba. Juice di ay. Usa ka pitsir na siya. Igor giso sa ka pamilyang kuan. Upat ka buok bata hinuon ang ikaupat di pa man kuan. Kaon kay tutoy pamaihang gi kuan. To karon diara ukada na to. Kay plastada na ni ron. Nya di ana say nakaparis ani diri nga kuan buwad. Nya hukaron din tong usa ka lirong bahaw rayon. Unsa pay answer plastada dayon ta dire hongit dayon hongit din atong ikaduha nga bata ikaduha gikas ka manghuran ba di manghuranan kay wa naman gilegit naman wa na ni mao na tirada linya na pawawa parang usa di gid mo support jud